May laki na rin, guys. Ako na may Ersa. Ako ba? Kung tatay, di ka magmahay. Angay ba ta? Nangay ba? Ano mo ka ba? Ano rin? O, saan? Batangan ang kuwan. Nag-order na pa may tubig. Kapatara na ba ni? Kaya na pa may sud. Pili mo ba sa upat? Cinta. 20. Saan yung baka? Kalay, matagal din. Dagan mo ka. Ano yung dagan man? Ano ba oh? Hindi kami naman. Look ka. Ang sama ka dyan? Isa mo. A few moments later. Nakapanglaba din ko gabi guys ya. Kay nanigurado ko. Kay kadadro lagi sige guwan. Mana nang laba ko dan gabi karon hana ning yayhay. Siya nang sugog hayhay. Malat yun, ma. Atong tanawon og kamao ba ni pangayhay. Malat yun. Love you. Pangayhay mi guys, aga mangayhay anda na pasud sa bahay kay nagsige lagi guwan na napitaligsik. Bawa na insan na ning panahon karon nga di naman mundang sige na maguwan halos man kadadlaw. Dali alya na, pagdaghangir ka tingi hay Hangir, ma. wala ay hangir na na Hindi mo kabuot, ma. di duha kay daghan man. Kanin usama. Sa mo to isa. Daghan na nimo kay daghan na tingi hay. Alas luwat na rin ikaw hay. Ay. Dali. Ikaw ay haylat, amo ba kagayhay? Amo ba kagayhay? Harboton kuhit. Dani rami mga yay guys na sa mga ato. Butang nga manig kabilya, dani rami mga yay. Kay malagi kining panahon. Nagsige buwan. Pasa gatong kuhit day ka. Kuwit na. Ang pangutanong na nagkuhit. Di na sa alya na pwedeng sugo nagpayhay kay taas. Ay. Mani kuhit. Hindi. Ang kanin hangir, ma. Hangiri sa nangangir. Naghuman, ma. Naman mang dapat tayo buhatin, manghiripas mama. Cute, tika tatiri. Isud ni ka pang pilan ni mga sinina ka, imo maning balik si Anday ni. Kumahan ako pilo, tatiri. Ang dali ko ari. Kani imo maning sinina. Manang sinina, ma. Malap yun, ma. Kau butang na singkuranan ka. Dengar itu. Madadari dali. Abangis mama. Ang dito singkuranan ka pamila ka. Kamo kag pamila. Kamao, ma. Ang ka pamila. Kare, ma. Kau. Ali ngahay ko. Kau. Butang sa singkuranan. Tuod, ma. Oh, sige. Thank you. Dali may ibig Madali, ma. Nasa madatot, ma. Dana. Nay, kamao na kong pilo, nay. Na pamila diha. Kakanin hangin, ma. Dana ibutang. Ang hangin ibutang sa kilid jag sinila pamila. Pamila. Dali na pilo, ma. Oo. Isod ka doon panahon na rin. Uy! Nado galing kayo nagipalit si Purami ni nanay nga washing machine. Nasa day dryer, amorang dryer, kaya pagod si dryer, rading lisura.
Eh, mga sinina na posibilidad mabaho. Nga rin mainit. Bintado po daw ma-dryer guys kay kuan. Hindi mabaho ang mga nilabhan. Dali na si mama. Dali ra mama. Milaki dari guys. Ako na may ersa. Dali na. Nabangi kong tuod dari guys. Matay laki. Na naman ipang tuod. Oh. A few moments later. Sa'yo mo lutuan? Sa'yo mo gusto? Ha? Hi guys! Eliana di ay. Ay! Punita! Nag-request. Gusto ko naman sa danog sardinas o miswa. Punita itong miswa dali. Kaya ito mama. Punita, danog. Kaya sila sa kabinet di palihog. Isa na kabinet. Magluto rin ko karon og kuan, sardinas o miswa. Kaya mga ni ganaang Eliana. Likulaan na sila sigig. Nagsigil na sila na rin inunan. Ni-request na nga. Mga kuloy din sa danon ron. Paano magluto sa ko guys? Hindi atong panakot. Mara mo dyan panakot ko sa mag-isa kuan. Ahos na magadilig sibuyas. Oh, ginakot ng sardinas. Na makarelate diha. Ang miswa. Favorite ni Eliana. Mani kina lami ang inununa ni nanay pinutusog daw sa kakao. Guys, lara guys, nagbatang nag-request. Bawo na ganahan sa miswa. Lara di ah. Paano lagi unod dan? Yung man giuna ag sardinas. Ano ganahan magagmisa din? Ganahan kong burnout tatiri. Kaya maghanap ka kutsara na eh. Ngano ganahan makagmiswa di ka mo kaginanunan. Ha? Manutingag, day. Tingog gay. Ano man, sabi kita sa putan. Yan itong dingdong. Ano naghanap kutsara na eh? Hay niangay kang dingdong. Ilong dantis. Ginuo nang gipanganga dyan. Wala, agot. Langit man na. Kuwata nga Marian. Kuya mo gipangangayon dingdong dantis. Kinsa pa pagangayon dani. Si Marcos. Si Kaya Sinsa? tawang dingdong tatiri. Marcos ba? Kaya ko na ka Marcos. Si Lulong. Si Juan man to, si Sandro. Sandro. Wala rin pagkamangin ni Sandro day. Rodriguez Ha? na. Na-picture si Lulong na cellphone niya pero sa Lulong na pod. Kisa na lulong. Yung tita tiri, day. Roro Madrid. Roro Madrid na pod. Kuya, makagmanggi pangangayan day. Yung ko gundo to ma. Ganahan kutsara, day. Dali na. Raga dito doon mo. Kuha na sa kakutsara na. Agad na. Dara pagbutang biswala. Pagbutang. Tatiri. News advertising ko yung naman tatiri. February 29. Alas Basi tiri. my birthday. Insam nang gikaundang. Pasusulabi. Pasusulabi na pagkada ng mga beans. Halaman ni Daghana. Ito na! Wala, nagkaon si Jag. Sana. Mga ka. Di mo ganun man yung makadaot. Good for the heart mo. Kuha na lagi. Minimal rata naman na yung pakpak. Ano na ka na? Mara ba di hotdog sa daan na? Wani ang ismiswa. Ah, kaya sa katasan. Hindi. Kasi nakaginanunan. Dami lagi mga dahon na lagi nabilin. Kami ito ka. Ako doha ako. Nado ko.
Lami mo gusto na na mo nun. Lami basta gusto kakao. Ano ka nang kanan ni una? Tanang dintis o doktor, mapras, laghan, ma. Kalian na, doktor. Ano, ipadintis ka? Kasi matuta kayo, wala gusto mer. Hindi, namusahan na ako, ma. Dahil Daot maging lahat man ay mga ipon at kinahanglan naman natin ipadintis na. Nanay, gusto ni mo magpadintis ha? Kita prami. yung ano man yung nakaguling-guling man yung sapatos nila, gisuot na nila. Wala pa. Nadali na, kamaligo ko. Tatire. Ma, nagambuko ko, ma. Basa pa. Nahay ni ko, auntie tayo ning ayop. Ay, tayo, ning. Ay, tayo, ning. Tita Mirasol Molina. Kita mo, sol. A few moments later. Malapit, ma. Love you. Mag-iimo din may ugan guys ng pang snacks. Kay ni-request pero rami nga maghimo ko na ko og pancake. Kay lami ikan kauning pati trabaho naratas bahay. Mao gyapon sige gyapon buwan. Maghimo ko og pang snacks si Terry di ay. Isa gibot si Terry. Ito, ma. Natug si Tita Terry ni Eliana. Nandiyan si Florami ng laba. Pagwasing. Ang ngisi man daw. Ngisi man daw. Ano sa ito pa rin mo rin, ma? Bawa pangutan na ingas ka pa rin. Ano sa mga rin? Pangutan na ka. Hindi na rumuwan, ma. Bawa binabar mo uwan. Araw dyan ka humot. Bawa ano ni humot man eh. Ano natin? Humot tala. Humot talaga. Ang gusto mo, Kasi mo ka na mahulpula rin ha. Dahil mo lang ilong kay. May kan. Ang humot ta. Dahil na ang ilong kay grabe ni ka sensitive. Di ba ko pwede gisara yung lutuon? Di kasi Hindi pasigo. Isa man. Buya bujami. Hindi. Ala, favorite sabi ng Lixian. Hello. Lixian, naglutos mga alit sukuan. Pancake, hinas Lixian alian na lang. Shout out ni Lixian diha. Mabibig ko sa una, ma. Sa una bibi pa, karon damulag na. Amot kayo eh. Amot kayo ang among pancake. Ako di ko kayo ba mabuhat ng pancake flour na kanabitang kita rin mo timpla? Kanang kinaraan. Kanang kinaranan nga harina nga na. Hindi na Pamulan na. Kanaan po ko na to. Nabutangan bito na kananay. Margarin. Oo. Kaya sa una, sa nagtrabaho pa ko, hanggang mong kusinira si Ate Lydia. Magbuhat sila pancake, puro di pancake ngayon nga ni. Katong pancake nga. Mupahit lagi sa garina, kasi dyan timpla. Gabi man. Kani kay, naman eh. Tinimplahan naman eh. Ang mas may ka, ma. Radius na ika. Hindi guys, agad yung ibutang. Instead of kuan, ay butangan magandang si daw ka ng cooking oil. Star margarine mahin ibutang. Star margarine. Ano to silang gipamelt ganina? Butan dyan, ma. Star margarine. Magkano na? Wow. Hilaw pa na, ma. Hilaw pa. Ikaw na lang mama, gimiltra ng mama. Ay. Kasag trapuday ka, para ba ito trapuday? Para di na, para ba trapuday paliw David, kininto. Nag-ubo lagi kayo. Kasag na ka. No. Hindi naman, Tama Kanto na to, Tawa na, very good. Thank you. Lunes pa pa rin mo rin, ma. Ako ko kay Bauday. Ano naman? Ano gusto mo kamuhalis pa rin, Ganahan ko, ma. Unahan ka?
May kahit na nang isalang guys. Kaya maka-snack si Father Day. Si Nanay Day guys, o diya kahit aning meeting sa ilang para na senior citizen. Amira Dari. Haring butangan si Jaguan guys, Manila, gamay. Diya guys, ano yung lutoon? Dinal mo na pakit dun saan pagluto. Very boring minutes later. Yeah guys, luto na kang pancake. Diya, mga una sila. Jennifer, Karon. luto na pancake si tatay, kantay. Magmargarin ko ako. Marapinaraan pa. Kasi motor ba? Kung tatay, di ka magmahay. Angay ba ta? Nangay ba? Ano mo kare? Ano ba? Sa. Batangan na kuhan. Wag abot. Kayo, tatay. Pila ka bukay mo tay? Pila ka bumurrir? Buka kilo. Ter, habot santa tayo. Ano ko naman eh? Pero na, di na maganas tatay batangan lugar eh. Umot lagi tayo. Dahil may isa kabatang may tinitingog. Ako na wala, mo na ako dito mo ko yan. Siya, mas tatay, hindi pa magbaboy mo na. Iyo, tiri. Prami. Tanaw na isa kabatang na skill, dali tinitingog. Kami ang taray. Ako na Siya wala. magulibig, kaya nakakatay. Nami. Malap yun, ma. May lupa. Dali natin! Na may isa ka rin. Hindi ka magputol. Hanggang nga lang, gaway. Ano lagi? Wala man si Zay. Suya. Ano si egg? Wala si suya. Wah, kan may suya. Dali ro. Isa man sa magara ng suya. Contains milk and soy. Kagli ka, gamay ro. Ay, nakaputol. Kaputol na pagluto. Utawas na magaling tayo. Ano tayo ko? Tayo. Kama lagi ni. Laro mo gula ka buo. Ha? Yung may rapaso, dughan mo na. Kape. Yung tibla na. Anak, kape. Paris nila. Kape stick. Huwag mo tayo niya ka? Ano man? Mahal mo tayo ka. Mado tayo. Kain. Mado ulit tayo basta magdulya. Tayo gumot na. Kaya ano? Ready to cook, na? Ready to cook. Hindi ito kuko. Butangan na naman yung mga itlog. Hindi ako kuko. Yung Kaya baba. magandang na. Ang hawat ko siya po. Oh, yeah, that's right. Sa hibo man. Kape. Pancake ni, di nga cake. Ikaw yan, na magkape kayo na. Hindi, ma. Malap yun, ma. Dahil ganahan ka mo kami dahil. Tamis ni. Kaya mo talaga gatas. Nagkalili kong bigid sa una. Hindi. Sugo mo nga na, ha? Pagkalili yun, wow. Ulian na. Wala na. Palit ka lagi. Wow, gabi sa ba? Nada eh. Nari sir, baka to atras na naman. Ipantik mo na. Hi guys, mananghil ini. Lailin, love you, lailin. Katiri mo lang na yun yung kiban. Nainsik na, nainsik. Nainsik na. Ito. Kain eh. Tuh, kung sudah ako, man. Hindi ka paglungsod. Manag pa. Nang kulit na lang kay. Lumana ba ginamitin ba? Kamot kayo makakulkuran na makulkul ko. Awas, nalay. Oo, gamitin. Okay, gamitin mo rin na ito na. Ang hunaw ba ko ha? Ang karo-karo nang itam kung init. Luhara gahal, gagmay ra kung init. Yarag kaping Father Dear. Na, nakulo na ba din na tayo kay Ang lasa, di na damage ng lasa. Si mong kami ako ka-control sa one time. Ang tinawa niya, sakto ba katanis? Hindi mo ito pante. Mali. Dali. Hindi ka doon ba tayo? Hara, hindi ka tayo. Isara. Uy, bangon. Ang harap kong kuran eh. Fixin nga rin dalaga. Lailin, love you, lailin. Love you, lailin. Love you, lailin. Berat din ni mo. Sarot. Hindi ba ulit pa rin? Yung paborito snack. Hindi ba ulit mo? Malap yun, ma. Bawal. Hindi. na mas bawal ang kami. Gatas. Siyempre mani. Mani. Ako magkape ko. Great Wall of China. Ha? Baga?
Marites, bukan pa yung kalintay ha. Bulinan ka. Nah, yang belum dan ini lah. Kita sudah ingat tuh. No. Kamay na problema sila. Nah, Ay, bibig ka ngayon. Ba? Ayun to. Hindi ko naman nagsalis na rin. Mayra. nah kicap pernah sebelum. Kitsapin na. Kicap lagi. Kung kau Sos mana ni? Ano? yan na. Gano'n. Hindi nga po. Kung ba kung nang kaya, matap kung na yung parang. Kung ba? Untuk meh, lepas bebel. Hindi ba kayo ko, matap kung sa tempo ha. Umulat mo lang. Sabi sa sama dia pangitaw na hindi. Kasama. Ay, kung bakit ito ay dari buwan. Yung mo nang salin. Oo, mas. Ano, makita mo yung makuha. Siya tayo. Nakuha. Ito orang saya kok lah Siti laman. Anjir. Masayos ka. Ada saya? Apa ini rumput belum bau? Masa kalau Hindi ka na ito rin naman ito. Kapi. Kaya rin. maka sekarang cewek ya. Makaman. Jadi coba meh. Banda kita guay. Pagdato ka na na. Kana. Yan may lagi. Dagsa ko doy. Kamu pagdak sebenarnya dia kan tunggu tangan mau kan Kana nang unang. Ito kasi mga kamay na kaado. Wala ba ka hagad? Ang bata. Pila dia kebuk mahal dikasih. Wala na mo, wala gusto niya. Nakalimutan ko na ka. Tao. O panindugan ta je. Namusika? Ano pang sila wala din na nailhan. Pindahkan. Lamok. Pindahkan. Asa mo ba jangan mo ba din? Sabi ba dala Yung bumba na way Ganang kahoy. sa naho. Yan na. Wakol kaway na na, wakol panakot. Kaya panakot si magang nakita. Tok na Tinapkan. na. Bukan ako na lagi. Kasi ba na? Pindahkan lagi. Pindahkan. Nah, burut mah. Pindahkan. Wala ka na mo kapili. Siya ko ba? Pindahkan. Pindahkan belayan. Nah, belayan. Kapi mo ni mag-guide. Lulong ko yung dito. Dunong. Ikaw dunong pasi man. Ako kiram ko mangis na ako kay gahang paniudto kay 1/4 naman sa ka. Jag ka mo, diudto man kuno kag puro ka. Bandiha. Ang puli. Ako kay Gagmayro ko kaya. Tiri kay. Lelen kayo, tika na yun. Wala to. Sige mo ka. Kaya ko si Nina. Mataak lagi ni. Ila na sila itin. Ano na? Yung makataak. Hindi mo ba ito? Kapi pinood, dito pinood na. Ano pa ito? Corn coffee na. Titilon. Unsa na bugas na? Matuloy makatuak. Ano mais? Liman. Mahal na ba yun? Makatuak. Ay, kung pala mga ako doon rin. Tapos, hindi naman ako lagi. Hindi ba ito sila? Tugay sis nanay. Kalinin Diyos nanay ha. Gusto na yung mapapagpugod pa nga nila ako. Ano pa? Kemana Sabi ko, wala ko na. Kemana kiri lagi doon? Mana? Malakaw ka na? Din. Malakaw ka? Malakaw? Kulen. Buban mo kung paano lunsod. Ano buban ka? Last day libo, may magtanaw. Okay. Ano, di kayo kod-kod. Ito mo sa oras mo. Ito lang kaya laman lang ako na lingkod. Pagkuha natin, hindi na ako mag-ibis. Mag-ibis na mo short. Mag-ibis na pagka na, kami mag-ibis na. Magkuha. Yan mo ka, bebe. Pakimplay mo lang. Asa mereka? Mato lagi sa lungsod Nalini ko, ha? Pwede Ito naman ang lungsod. Uy, club sininita ko. Pwede yung balot. Rumah berkurang Ito, balot mo. Ano? Hindi, ano na, mabili na yan ha. Banda yung kita kayo Ako yan. na naman na stili. Ang trabaho ka sa sakdanan. Ikaw ba? Kurang lang na iba na siya na. Kaya ka na. Tatay, bilhin na. Besar. Kan berwak wak buang. Iba na laban si tatay. Okay, paraban mo. Paraban tatay. Kan Banda. kan Kita tak belum debel. itu lawan atau Tatlong ilan pa ko. 5 dah. Hindi na ka, kamigit pa ka. Bali. hanya kalau giling ni doon. Bali. Kamu hendak doon nga.